Dali na dire. Tobi, tarong nga po, di man kabalo mo. Kuan uy. Kayak. Pan, dire, pan. Dire. Ara, ha. Shh. Ano dire? Ano? Na. So gusto mo ka tumapangit, makagiron, mukuan sa imong dire. Dire ana. Dire ana. Na. Sige pa, tubi. Dali, tarong nga po tubi. Uy, ginoo ko giunsa man yung pagkiyon. Tarong nga ka. Sige, bunlot eh. O, birahe. Sige, hapit na nasulod. Tarong nga gyud, Ginoo ko. Pan pagtarong ra gud pan para ma kaya ta na ka. Si tabi go, tubi go go tubi. Si tubi, dali ah tubi. Ay! Ewa. Shit ka. Ayop ka pan ha. Si tubi, go tubi. Sige, sali na kay gat ng dako. Gat. Ang gusto nimo ka tumapangit tignaw, bullshit ka. Pagdali. Ana, ana, dili tubi. Ayop ka. Magit-an tagi ka na. Lahi ang imong kakuan tumakagiron, mapatay tayo ng buangan ka. Sige na pan. Makakayat na kang kuan tubig kay para nindot kag anak. Sige na dali. Dali tindog dali dali. Dali. Pakayat na kay para nindot kag anak. Kasi gusto mo mga Bisaya imong mukuan sa imong upa, bisag pakayat ta karon, hayop ka. Dali, pagpakayat sa iya halagi. Dali dali. Ana, dali papakayat ha. Nganong di man ka mo gusto? Gusto nimo katong kuan. Shh, Pan! Nga Bisaya ang gusto? Takon ta karon, gara ka ha. Pagpakuan na, magpakayat, dali. Pagdali, ma. Dali na. Hayop ning iruan ni gusto mga Bisaya. Ang pangit kignaw. Panganon di makaganahag mga kuan ay breed. Gusto nimo katong mabisaya. Ha? Pag, pagdali diya, ma, maduklan na jud karon gara ka. Gikapoy na si Tubi ba? Ang tawa ulo kayo oh. Ani kamot bing. Tuwad diha aba, tuwad para mapaslak na niya ha. Bi, padali bi, ka, kaya pa? Pag inom tubig ka, murag si maestro ka diha ron, high blood ka. Di pan, pagtarong na pan, kay nagluya na si tubi pan. Hoy, naminaw ka sa kuha. Pagkuan diha be, pagpa hayop ka ha. Kita na ko ni mag-upas ay imong kuan kanang pangit kag naong kanang mga kagiron mga kuan way atiman nga iro. Dahion jud ako ning bisong. Tarong nga, pagtarong, pagkuan diha, ah, tarong nga ba? Tapoy na ko nimo ha. Antay ka sa kuha ron. Pagtuwad pud lagi, pagtuwad ba? Tuwad pan. Shit ka, nalabsan na sa tubig, hayop. Hayop ka.